di ang pagwalik sa iyo, Brad. No? O pagawat sa mga pagtulunan, ikundim ka na sa impirno. Maimperno ka. O dili ka malangit na. Sa Pablo gaingon na. O dili lang ka naman sa teksto. Nagwali kang mga sayop nga pagtulunan. Sayop pa pag-interpret niya sa Biblia. 2 Pedro 3:16. Unsa gingon sa Pablo, sa gingon sa Pedro, ako dunay bahin nga sinulat nga lisod sabton ug ituis sa mga ulama ug tipulunginon ug mao hinungdan sa ilang kalaglagan. Laglagan, distraction. So kana diay sayop nga pagpanudlo, sayop pa pag-interpret diya sa Biblia. Magalaglag na sa kalag sa tao, Brad. Unang tubag na to ang pangutana. Naamo kay pangutana na unsa may matabo nito mga tao, Brad. Nagingon lang simbolo lamang ang panuang pino human sa konsagrasyon. So Galatia 1:8 na ug 2 Pedro 3:16 kalaglagan. Mao na nga, Brad, sister, ang imong pagtulunan nga dawat itong katapusang panihapon, simbolo lamang sayop na siya pagtulunan na, Brad, sister. Undang ana pagtulunan na. Kung ikaw, Brad, na nagwali ka, na simbolo lamang, let's go kayo na ay mong gawali. Kaya dili mong gitudlo sa atong Ginoong Kristo. Ang gitudlo sa atong Ginoong Kristo, katapusang panihapon, mao kini kong lawas, mao kini akong dugo, pagkahuman o konsagrar. Ug mao sa nagitudlo ni San Pablo, ug mao sa nagitudlo sa simbahan, o gitudloan sa mi, ug mao nagitudlo para tong sa simbahan natong mga Katoliko. O inungdan na tao ni ang atong street preaching, wali diya sa mga kadalanan, street sa kanto-kanto, Tibok, probinsya sa Sugbo, nadunat ang pagtugot na ni sa atong Archbishop sa Sugbo, nga Honorable Bishop Palma, sa Catholic Defenders, Advisor Badso, Brad Adam, aron nga kitang tanang mga Katoliko, mauunta sa atong pagtulunan, ala na sa kaluwasan sa tagsa-tagsa na ito kakalabrad. Kaya importante kaya ikaupat na sakramento ang Holy Eucharist. Si Kristo mismo naging una na. Muna nga di ka makabaton o kinabuhing dayon. Gawas kung paon ka sa unod sa anak sa tao. Uminom sa iyang kupa o sa iyang dugo. Unang, itang mga Katoliko, itudlo na sa simbahan, no? Atong obligasyon, no? Ang pagdawat sa Santos Eucharistia sa adlaw nga Domingo o uban pang mga misa nga makatin sa Santos nga misa basta anara ka katado sa grasya. Una, nga kining among pag-ari diri dili ni dua-dua kundi kamatuoran ni pagpambik aron nga matagusan nato magabaton tag kinabuhing dayon. Kay mao na tuyo sa atong Ginoong Kristo pagbuhat niya sa tao nga ang tao malangit o gili maimperno o may balo sa kamaturan maluwas ang tao. 1 Timoteo 32 verse 4 nga the will of God all men to see ato kang danali sukrot kay gibuot sa Dios nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamaturan. Importante ang pagkahibalo. O na nga ang tema may tungod sa Holy Eucharist, dili na simbolo na panugbino, dili na sambingay, kundi lawas na dugo sa atong Ginoong Jesucristo. O na nga ikaw, Brad, kung kay simba-simba, sige na tagpalinda, sige tag pamasahero, sige tag lagdag, lakaw, sige na tag shopping, pa na ang imong pagkaulay simba, Brad. Imuha nga ito, mahimo kang masilimbahon sa adlaw nga Domingo. Ano man, aron ka makabaton o pinabuhing dayon. Una sa adlaw sa paghukom, ang tao nga nasayod na sa maturan, wala na ikabaliban. Dili na siya moingon, Brad, wa man ko makadungog sa pulong sa Diyos, Brad. So, wa man po. Di ba kung sa'yo, obligasyon ng Katoliko, maligramo ka dito, kamatag ka matagusay sa Ginoo. O bagon ka sa Ginoo, Brad. Sige lang kagparinda sa kulon. Hindi ka pumasahiro diya sa kulon. Nanay daghan na magwali dito masabado. Wa ka kadungog. So imo na nasa ang risk ko, Brad, sister, kung nangalungog ka sa pulong sa Ginoo, apan wa gyapon ka mubuhat, wa gyapon ka musimba,
wag yapon ka muampo, wag yapon ka mutuman sa gitudlo simbahan katiko, wag yapon ka maginusol. So ikamatay na nato brad, nakitang tanan mao magito padulngan. Wa na tay kabalibad sa Ginoo ni ana, no? Dili na ta moingon nga wala mi masayod bad sa pagtulunan, wala may masayod Lord sa pagtulunan, wala may makadungog sa iyang pulong sa Dios. Ibuot na sa Ginoo nga ang tanang tao mahibalog yun o sa kamaturan magdala na siya og mga instrumento na aron ang tao makadungog umaton ang pulong sa Ginoo. So mao na mga brad and sister, mo na dili kung dili mo usbon ay mong pagkaway simba-simba adlaw nga Domingo, imo na ng risgo, ikaw na manubag na sa adlaw sa paghukom ni ana o ng tao na memperno, iya na nang decide, no? Tao nga malingit, iya na nang paligkapot, no? Mao naman na madul na to langit ug imperno apa gani siya purgatorio gani mo na nga ipaybalo na sa Ginoo, no? Ang tanan niya pagtulunan ang ato lamang pagkupirit na lang o pagtuman sa gitudlo sa atong simbahan. So mao ni ang pisatunan tong tema karon, ako na agibuna mo nang Holy Eucharist. Inautungta nga ato ni sabtan o ato ni siyang yaplay o atong usbon atong pagkinabuhi nga wala tay simba-simba, simba na ta, wa kay kumpisal, kinahanglan mga kumpisal ta ug balik ta sa Ginoo. So nang salamat ug maayong hapon atong tanan. Bluetooth mode. Hello, sir.